Ay, hala. Oh, dia pa ko malawi ka. Hindi mo dia pa gid. Ano na kay kayo mo eh. Kun ate aw. Diyan nang lapos aw. Ay, ho. Hala. Ay. Kuha tayo guys. Oh. Hala. Dami. Oh. Doon sa taas. Oh. Malaki. Oh. Kaso hindi maabot. Ah. Asyo. Oh. Ayan. Oops, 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 oops.
Ay mga darling, umuulan. Umuulan. Tapos na ito. Tapos na ito. The next day. Ay, lang. Doon na. Ay, sus Maria, pertik init. Ang dara na, speeding fork. Ay, salamat na dara ang speeding fork ko. Ako na ba ito na misis ko? Hi guys! Giya kami sa bukid. O, mga hinablos. Ay na, namual kami katakkuay. Diin ba giti gamay malodya? Ito ka? Diin pa. O, dito! Sa may ano mo. Ay, ano. Hindi. Nagtan ka, ano, kataro, hadlok ka kagamin. Diin? Nabulaan ko do abi mo. Napawa iron. Nan, huod. May gapanakway kami, may, ha? Ano ko no? Ana? Te, anuan mo, daroon mong nagkarahulog, eh. Nagtigang kami, may. Insa? Naburaw ako, buang. Tama do jamat siyang amo ron daw. Ay doon no. Sangka kwan. Sangka karanan. Oo. Atyun. Atyun ta. Oo. Ano may? Ay bukod man mayad magali ha? Bukod na. Ay kami taklob mo na may juicean may mo. Pintalan na mo dahong saging. Iba sa dalawa, sige gani ka dahan malang. Gani man. Oh, siya dugid ka init.
Ay guys, may mga palangga, maigma na. Nanda ka, naubos nanda ka, di ginatanok-tanok panday. Tiwa ayro kita ti mabuol nga kwan. Wado kita bulan ka sulod na. Anang may ngarot dudun. Grabe tanay ya balanggun. Bulang ko lang ubos din daron mo. Diin ano goy ubos. Gamay lakon. Kaya ano ang dayo? Ihanig ko man. Tatlok bilog. Ay may bunga daw yung lupok-lupok ko. Ay, diyan may durong takway, ha? Ay, diyan ka dyan, anak. Utda bala, madso. Munda, anang kwan, no? Ay, sus! Hindi, diyan ro gali. Kwan ro gali. Sarap na ro. May takway ka pa dyan, ha? Ito, wala bito. Wow, pagit nino. Nino, tambok ko. Tuh, naas daluman. Din puno na. Malabog gali. Ba, ko nami malabog anong puno. Diin. Taklong. Oo, taklong. Taklong guro. Nang gapas ako karagi ka to. Kaya ada yang tagok. Asta to yung panghawan ko eh. Oo eh. Sagad ikaw ka pahagbas tulad mo mangnoda ah. Sa pirak adlaw lagaring. Ay hindi ah. Ipahilamunan lang kagitambak dyan ah. Yaw drakog. Ang ano takway? Ay hala. May isda ako to yung bilong-bilong. Ipot sa karusa da. Kag tamod juice. Ihanig. Ay, dougat do da tananin ah. Ay, duro pagali. Bawyawan ako dya kaon ba? Ano buhon mo mga tao? Boss mo naman, maingit mo mga Kita marapos hungkong. Ang tambok. Ay, kung may katungkuan kita mo gin may day. Kasi nga, gabayo sa kwan. Oo, kung ano lang ginabayo mo, manakwan. Auto dun. Kung ko abi ko. Uto, may malabog kung ko abi ko balunggay. Kung ano rin ba rin, hoy, manauot. Kumangkot, kumato, kung isa nagabayo dya. Kan utubin so iprajan pa yun. Waay naghuod. Dasig na mga takway. Ang mga takway na tanan nag-irinad to dun na tuya. Nami. Ay, ilang Diyos ko. Grabe. Ikaw pura kapili. Yawan ka. Ay doon. Tutoy. Ay, duro doy akong na takway. Hindi naman ako kadaha kadyak isda ba? Darwa kadlaw dumakadyak kaang kong takway. Darwa. Kagtong isda ko, duha matukadlaw pa. Hinay ka mugi may ano giyak no, may mga sinas sa pumaritaso. Oh, ilam Diyos ko. Tindo to. Mats tawa na kay ninin patapas ko dya ha. Nag-ano duman na. Tapsa. Silaman. Nag-ano duman, nagduro duman. Iyawan ako karidi kang unak pang tapas. May basi ulugan kaknyog. Duro gamay Ano itano mo? Tuya guro, na may tuya ha. Tuya ha. gamay buo sa karisa tatlo lang ay gata dara kamo. Hindi lang daya ang kuan na lang. Oo, dali balagi yun doon ang kuan mo.
Dado ng iba taho. Lagi may uhong lagi ay uhong. Ay, nagkarahulog dun tanay iba uday. Tim sinombol iba ambol ka mo? May matara ka kay iba, May. May. Matara ka kay iba. Nanay daw kataon ka na. May tuya patako ay pangubos akon nga iba to ba? Sira sampaw sa tinigang. Ah, sa kwan. Isda. Oo, nami isa pinamarhan pa. O, tuda ada garing hay mataas, Mads. Tuda ada garing mataas, no. Baw, tuda. Iba kanyo nakajaguro, tapson. May hulugan, ikaw jak nyug. Tuya ti mo buol plahin, no. Ay, ilamay ah. Kaya tuya ta na may lahi, no. Bulabuta rugi may iba may nami anyo naguro ka dya Mads ano kuno patapsan abi mo day ang lansunis ko garing ko nanda kuno hindi day mabuhi hay isa lang kapuno oo duyo na may pares hindi kuno da mamunga ang tawag diin ay hantana kay tuto to napatay man perti lamok diyan bol mo iba diin tumay ka man si pag ako to sa likod panitan mo daad diyan na magsaway nasa na nanay kaya just para kasi huwag sa may awan ka tumay sa may bungsod nami may nami tumay sa babaw daragkul na daragkul ta na to sa paayra gasaka ako karagi uy hindi ka magkuhan labutan mo lang tong sa bungsod ka lang labutan mo lang to ha. Ay, halaga. Hoy, mga palanggigi. May bunga ang akong nga rambutan. Ay, hindi masum. Oh, isa kabilog. Oh, garing din nag-apadtugid na sa may balay. Oh, nagtugid na sa may atok. Hi, kauuwi ko lang mga palangga, no. Ito yung yung gulay galing sa jungle house natin. Ano to guys, yung tawag namin dito sa sa Iloilo, takway. Iwan ko kung ang Tagalog nito, basta takway ito yung tawag namin. So ito yung lulutuin ko ngayong gabi para sa dinner. So, kailangan natin siya na kunin natin yung ito yung balat, kunin natin ito. Ayan, kaya yan ang ginagawa ko, no. Ito na yung niya, no. Ayan. Ito yung maganda kasi pag nasa probinsya ka, pag nasa baryo, nasa bukid, yung gulay mo free na siya. Kasi ang dami-daming mga gulay na kahit saan-saan sa paligid ng bahay mo mayroong gulay. Hindi ka na bibili. Ayan. Pumunta tayo kanina doon.
tingnan muna natin yung yung isda natin. Tingnan natin ang ating isda. Ayan. Dito siya, oh. May kamyas, tapos yung may dahon ng takway. Hindi pa siya luto.